Okay, sige. Live ta sa to ang DJ Mikey nga Facebook page, sa Kato Confession nga Facebook page, and sa Kalabo Herbal Product Gesture Marketing nga Facebook page. Pwede mo like, share, follow. Diha dapita sa to ang Facebook page, no? And also mag-order kung gusto mo magpalit sa to ang produkto diri sa Kalabo. Aron na kompleto ang ato ang pampahimsog sa panglawas, ilabi na kung ganing aduna kay high blood. Kalabo plus with garlic, lemongrass, turmeric o kalabo leaves, white o green ang color sa capsule niya na. Nindot na siya nimong paliton, ha. Makatabang na siya makatabang na siya molibyo sa imong high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian. Ipares sa Kalabo with mangosteen para optimo sa kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Products ang pinakamaayong food supplement ora mismo ang epekto. Okay, so mo kada dapat ang inyuhang tumaron aron himsog ang panglawas padayon sa pagpalig-on. Anyways, mga kabisyo hinigugma nato diha karon nga nagpaminaw maayong paglanog-lanog kanato sa gihapon usab. Duyog ta sa kaduhang yugto nini atong programa plus start ta mga kabisyo hinigugma, no? Okay, katong mga gusto mag-share di iPod sad sa ilahang mga kaagi ng uban pa, pwede mo mag message diri sa to ang Kato Confession nga Facebook page, like, share, follow lang mo. And message lang mo diha, no? Kung gusto mo magpadala sa inyo ang mga kaagi ninyo sa paghigugma. Okay, so niyata. Laing kaagi nga atong basahon. Lolo Baba, andam na ba ka o andam na ka? No choice, andam na ka. Ako di ay si Cindy, 24 years old. Gusto lang ko mag-share about my problems and doubts sa ako ang pamilya. Wala ako kasabot kung kinsay share na ako ni ini. So I decided nga mag-share na lang dire to help me and seek advice. 31 months na mi sa akong uyab og nag-live-in na sad mi. Before pero kay di pagkasinabtanay og nagresulta sa away. Mao to nga ninghangyo ko nga tagaan sa namog space. Matag usa to think kung unsay maayo namo. Ano mangingana mangayog space bulag man na siya. Sana siya dula-dula ay undang sa mga tanya balik taon niya ha. Bulag na siya diretso wala mga ingon nila nga tawag anak nila lulubaba ka na mga kulop-kulop. Bulag na oy. Ngayon magbuhat-buhat og balaod nga sila ra day gihapon ang dili mo tuman kada mga 3 months rule. Atik-atik. Nananay naka-standby. Tingala lang ka after 3 months nanaday uyab no. Oops! Lako sa 3 months. Alam niya, kita niya kayo sa TV-TV ba nga niya yung mga inganyang klaseng diskarte daan gipanyukaran. Gani. Sa 24 months namo kapin, maihap lang ang adlaw nga mag-away mi. Kay usahay ako nagpaubos kay di ko gusto og samok. Ikaw nagpaubos kaya ang lamian to sa ubos. Pero nausab ang tanan sukad nga na-addict siya og dula sa ML. Ang dating siya nausab nagkabag-o. Wala na mi time mag-talk pag uli na ko gikan work. Mao na lang nang ako maabdan gadula og nag-trash talk pagid siya. Siyang klase nga trash talk ng iyang ginyaingon. Basura! Kanal! Way, himasa! Ayan na ba niya mga trash talk, ha? Basta mga pamalikas. Pamalikas diri, pamalikas dito. As in, nabag-uhan jud ko niya. Kaysa ako pagkailan niya, di jud siya ingon anak. Ug bisan sa paglaba niya sa uniform sa ako manghod pa niya isugo nga wala manunta siya ilaing gibuhat. Naa sa ako nagpuyo ako manghod. Isa rason nga magsigi away mi tungod kay di siya gusto og responsibilidad. Like magatiman sa ako mga manghod kay broken family mi sukad sa mga bata. Or sukad sa mga bata pa di ay mi. Maong karon nga stable na akong trabaho gikuha na ko sila. Gikuha na ko silang tulo. Ang isa, nagminyo na. Ug ang isa, nagpuyo sa kuang ante. Ug ang nabilin is ang kamanghuran namo, which is palangga kaayo nako. I love my siblings so much nga andam na akong i-sacrifice tanan alang-alang nila.
But ang ako ang partner is against kaayo. Kay iyang opinion is maabot ang panahon nga mubiya ra gihapon sila nako. Ang akong manghod nga niya nako nga nag-edad og 12 years old, di pud siya ganahan sa akong partner. Which is reason niya pasagad kuno. Kayo, bisan na makaya ra, isugo pa kuno, maong di siya maminaw og suguon. Kay nakita raman niya iya kuya nga nagdula. Ganya ipod, mayon tiya kong gisulduan pud taong ka. Pero ginapakaon, magud pud ka. Pero di magud mo parinti. Laban bawi, lolo baba. Maglisod ko sa ilang duha. Isa pod sa ako nabantayan nga ako ang partner taga masuko siya. Iya kong pamalikasan. Bisan unsa na lang, which is wala ko nasanay kay dili siya ingon ani dati. Night time nga naghilak ko sa nasuko siya kay nanghulam ko sa iyang cellphone kay naa ko'y gi-update about my work. And then nasuko kay siya nga iya kong gipamalikasan. Sakit kayo og very sensitive og emotional kay ko nga tao. Kay naglayas mi sa kumanghod after 2 days ni hangyo og maayo siya nako og nangayog sorry. Ayo raman day sorry, mangita raman day gihapon. Nibalik ko kay nagchat po ang iyang ate nga balikan nako ang iyahang manghod kay luoy daw. Moto kay love sad nako ang ako ang pares ning uli sad ko. Pero maabot jud ang panahon nga mapuno ka. Liman mo nang wala na mi time mag-date o magplanong duha tungod sa iyahang pag-ML. O unsa nga ako ang mga needs dili na niya mahatag. Agoy nyoy, basta nga niya manginahanglan ganyang babae, dapat serbisyuhan ganyan ni mo dong. Basta nang silingan mo serbisyuhan niya, ha? O gani, kumpiyansa. Until such time unsay nakaon ako nagtry kong mag-cheat through chat. Kay kabaloban siya sa akong FB sa akong password. I let him to read all our convo with my chatmate. Kini akong chatmate, usa siya ka-professional og silingan namo sa among barangay dati. Hoy, daan ko pa, silingan lagi mo na yan eh. Never pa mi nakita ato niya. Gituyo jud nako na nga mag-cheat para makamata siya nga nabaling na nga akong atensyon sa uban. Pero point nako ato is pasiloson lang gid siya kay ganahuna siya nga never ko makabuhat og binuang kaniya. Tungod kay sa among duha, ako ang in love kaayo kaniya. Mao ganyang uban lalaki murag kampante kayo kay paminaw nila permente mga babae in love kay sa ilahan, no? So bago na to naingan yung mindset ha, dapat kita in love sa ila. Ha? So moto nakabalong akong chatmate about sa akong life nga na ako'y uyab tapos nag-ipon nami. Pero niya na siya willing man siyang wait kung unsang ako ang desisyon. Kung mupadayon ba daw ko sa taong wa ko'y kaugmaon. Kay gi-share na ako everything to him about my partner nga dako kaayong nausab sukad anang ML. O siya man niya ML, M. Lulia. Dula na siya lolo baba. Dula. Sa cellphone nyo. Oo, cellphone. Maka-addict bitaw tuod na siya. Never kong nag-delete og messages to assure nga mabasa niya ang tanan. Og I know nga masuko jud kayo to siya. Ani. Og tuod man nabasa niya. Grabe niyang sukua. I thought I confront ko niya but niuna siyang tugan sa iyang mga ate nga sa una pa lang kontra gusto na sila. Nako in short plastikan lang. Ilang pagtagad sa ako Send niya tanang convo namo through screenshot. Giignan ako siya once isend nimo na willing na ka sa mga posibilidad nga mahitabo like magbulag ta. Kay kabaluman ko nga ikaw mismong nagbuhat og rason nga madaot ko sa imong mga igsuon. Which is nabuhat na ko na tungod nimo. Wow, ipasumangil pa nimo ang imuhang pag-aringking sa lain. Kaya nahagit lang siya lulubaba nga mabuhat tuod niya to kay tungod gipasagdan lamang gud siya sa iyahang uyab nga dapat maghatag og time sa iyaha. Pero nabaling na sa sigig ML manggod. Siguro nangita lang lahi magud yung mga babae kay mangita magud na sila emotional comfort. Kita mga lalaki mangita ta og physical comfort.
Oo. Muna ang ba mga babae makapangluib, makapangitag lain. Muna kay pag mabaling ganyan ang ilang emotional comfort sa lain, dito gina sila mudikit, no? Pero pag kita mabaling ato ang physical comfort sa lain nga mas lamian pagikaista niyan. Mutikit punta dito sahay. Sahay mampod. Wala mo ganyo perminti, ha? Try to ask yourself daw kuno kung kumusta na ta. Okay pa ba ang dagan sa atong relasyon? Unsay tanaw nimo nako tig banik or tig ba ko nimo? Tig gugma, tig atiman, tig luto, tig labaw ug unsa pang klase sa tig nga imong gusto. Wala ba ka nagunahuna nga naay nabago sa ato? How many times ka nag-promise nga i-delete na nimo na para makahunahuna tagtarong ug makaplano? Ako lang sige ingon nimo na pakasal na ta, which is imo na ang responsibility na magplano. Unsa habang buhay na lang tang ingon ani. Yahaning conversation tuod lulubaba, no. Grabe na mong away atong tungura og nakig-apil-apil na sad ang iyang mga igsuon og sila giignan nga try ra kog as sa inyong igsuon dili kay isisi ninyong tanan nako. Bayi mo, di ba? Tama bitaw pud sad. Kaya kaha ninyo isugal ninyo inyong future sa taong walay plano. O kung makaasta mo, mura mo unsa na jud kadako sa or unsa na jud kadako nga ako ang sala. Mura bag nakigabas sa atong lakiha. Gituyo to nako para makamatang imong igsuon nga dili lang sa iyang nagtuyo kang akong kalibutan. Tao rasad ko og mapuno ko. Og love lang gyud akong gipangita. Love nako ang inyong igsuon pero mabuhi bako anang gugma kung walay ugma og plano ang inyong igsuon. Daghan pa nga mong conversation until nga naglahi mi og boarding house akong manghod. Nang hangyo akong uyab nga dili lang ko maglahi pero niana ko magbalik lang ta og kasal na ta. So moto nangayo siya og tabang sa iyang maigsuon og mag-loan kuno siya. Daghang storya ang iyang maigsuon murabag ni suporta lang tungod manghod nila. Ang akong uyab pero ingon nga happy sila sa desisyon sa ilang manghod. Suporta na lang to kay di mo suporta, di mo bayaran. Di mo bayaran sa loan. Pero ingon nga happy sila sa desisyon sa ilang manghod. Di jud nako ma-feel kay tungod pa sa una plastic na kayo sila tinagdan kanako. Hangtod nga plan na mo nga pakasal but I decided nga i-postpone. Ambot ba, dream na ako ni nga makasal pero nganong deep inside sa akong heart dili ko happy. O wala na ako ma-feel ang excitement on both side na mo. Wala man lang nag-chat para mangumusta namong in short. Kami-kami lang ang naglihok. Nasakitan kaayo ko kay dili ingon ani nga ako pangandoy kung kaslon ko. Gusto na ako makita nga happy ang mahal sa among kinabuhi. Pero dili nako. Nagduduha ko og dili ko happy. What if kasal na mi unya na ang mga gathering sa ilang side? Naatuod ko pero mura kog invincible sa ilahang pananaw. Gi-advance na ako ang hunahuna nga possible na mahitabo jud na. Ug di ko gustong ingana. Og karon nagsigi na lang mi og away. Oo, love na ko siya. Love na ako akong uyab pero nganong dili man ako ma-feel na happy kay ko. Na-happy ko siya ha. Nganong sakit man. Ako ang gibati. Kay ubos sa iyang side. Maglagot ko magunahuna nga maoy rason nga wa nako ganahi nga mupadayon. In short, dili nako happy sa among relasyon. Usahay makadungog ko anang kanta nga di lang ikaw. Sakit kayo para nako. Sakit kay sa kundughan nga murag kumuton. Ako'y kumot be. Unsa may akong buhaton. Dili nako happy sa mong relasyon. Dili pud nako kaya na let go siya kay sakitan og maluoy ko niya. Pero ngano maglagot kung magtan-aw niya kung muingon mo na third party? Wala jud. Naabagyoy yun ani nga mawala ra kalit ang imong pagmahal niya, ang magpuli kay kasakit o kahiubos. Kalagot nga imong mabati niya. Palihog, tambagi ko ninyo
sa unsay angay na akong buhaton. Wala na ko kasabot kung magpakasal ba ko niya o dili. Isa pa di ay reason sa panag-away namo dayon kay inatugan sa iyang pamilya nga murabag wala na mi privacy duha. Mura siya ang nagabuhat og lakang para malayo ang loob sa iyang pamilya kanako. Nga unta gibuhat na akong tanan na ako mahimo nga maayo para nila. Pero ako kamaayo na limtan na lang gyud tungod sa usa ka sayop. Nakaingon jud ko nga plastic na kayo sila. Sakit pero man jud. Sige lang at least ako dili plastic nila. Kana na lang og daghang salamat. Moto ko iyahang kaagi masyado mahaba-haba mga kabisyo my love. So hinaut na nasayod mo sa iyahang kaagi, no? Naglibog siya kay tungod di na siya magmalipayon sa iyahang karelasyon mo nang napospone niya ang ilang planong magpakasal. Pagingana gani lulubaba sa gani na siya gani nahisgutan naman nato na perminti. Toxic na siya ngay nga niyang klaseng relasyon niya. Ayaw niya mo pakiguban sa nga niya kay kanya siya pag toxic gani siya. Dugay di niya siya mawala. Makiguban ka masamutan pa yung tuod niya. Samot niyang kami yun, dagan kay problema. Purwisyo, dili mo adlaw-adlaw mahigugma sa isig ko siya. Ha? Maglagot og samukan mo sa isig ko siya, perminti. Ha? O nya, tapos kanyang inyong gingon nga ginabati, bitaw ninyo nga lamik ipamatihon. Sa sugod lagi tuod niya. Nyagi mga buta nga mamatikdan nimo maglagot yung taong ka. Pero magdepende na siya. Sa unsa ka taas ang imong gugma niya diya sa iyahan, no? Pero kung kau gani nga murag ganyan jud ka malipayon ug murag bitaw kag samag na sa dagat nga murag malumos na ang imong paminyaw, imong ginanyawa, maglisod na ka ang sikip-sikip ng dibdib sa matungingon niya, bugat kay sa dugan. Murag ginya kumot. Kung bitay kumot na niya, murag ginya bugat ba? Nilamiyan niyo ka ba, ha? Pero bitaw, pag-inga niya gani, paulay sa muna gud nimo labing taas ang imuhang kasing-kasing ko, nga niya, no? Kay kung maagat ka, o makita nimo nga magbago siya, o niya tapos mangitag yapon siya sa imo, ha? O kung ikaw mangitag lain, makita nimo sa lain ang, ang gugma, ma-compare nimo, basi makampanti ka, no? So ikaw niya bala magigo sa nga niya kay lisod kay mo enter sa relasyon bitaw nga makuan ka mapakyas niya ka magmahimay ka sa katapusan. Kuan niya kay laing mabuhat kay di na bala pwede ingon nga mabawi ra bagyo. Ay tayo siya kasal naman ta di na pwede bawian niya. Saan ta man ni? Antuson ko nimo, ha? Pero sa papel naman po niyang kasal, pwede mangyapong kamus kapuan niya po. Pwede man po kamundyang mong ka nga makigbulag ko. Pero bala kasal ta, pero bulag ta. Kanya mo dyan kumuhawa ko dili. Gihiktan niya ko nimo. Diba? So, papel naman na tuod. Pero kung magminyo kaglain, dyan na masangit ang imuhang kaugalingon. Dyan na masangit imong kaugalingon. Kanya kigminyo makaglain. Kunya minyo na kadaan. Mapaul ko kadyan, no? So, kada lang punsad. Sige. Sa paydugang diya may kiling. Tama to mo nasulti na nimo tanan lulubaba dagan salamat lang kanimo diha no. Anyway, sumo ka to siya mga kabisyo my love, so sweet kamo diha kung gani nga aduna mo nga nang klaseng kasinatian. Sige. Ang inyong buhaton taon tuod niya na is mag-pray. Okay? Pray lang yun. Pangayo kusog kay walay posible sa atong labaw nga magkagagahom nga mo tabang mugiya nimo labaw na kung isurrender nimo diha tanan sa iyahang imuhang problema. Kasakit, pag-antos ang imong luha. Okay? Basta ang imong kasing-kasing tinud-anay o kinahanglan gid mo siya. Anyway, padayon ta sa tuwang panaguban kung naglabad mo
og paminaw sa mismong kaagi sa ato ang letter sender. Alright, kabisyo my love so sweet, manghaplas sa lantan ninyo og Calabo Plus Herbal Liniment Oil. Mo ni siya sulbad sa mga labad. Ihaplas nimo ang liniment oil nga numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment Amigo. Muwagtang sa panuhot suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa. No, mapatay sa kuto og mo-moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit. Bugdaw nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuhion sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hay. Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas, panabon, gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o pampabata sa kutis. Charisma Beauty Soap para sa pahamis o pandepensa sa kutis. Mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Inigatog ka nato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Products, kaysa Calabo Plus Tanang Balatian, todas! Hala sige, duyog ta pa dahil sa tuwang panaguban alas 12:38 na.